sa pag-teach nako sa diri sa San Jose, zero gyud ang mga tools, zero ang mga equipment. So wala gyud, even the kanang teaching or learning materials. 2019 when the Rely project or the Rely came here in school to and then donated some electrical tools niya moto nga at that time. So paspas na nga mo ang kuan kay complete naman mig mga tools niya, ang mga bata sad paspas pod ang ilang learnings. First nga batch nga nakagamit sa mga tools and equipment sa Rely project, paspas sila ni learn. Sa experience sa mga bata, mas nice siya compared sa una. Kaya ang mga bata na to karon bisag ang uban wala mo eskwela, pero karon na sila na naka-register na sila sa ato ang talibon electrician, so naka-earn gihapon sila. Then ang uban po ng eskwela na while ga-eskwela sila naghapon sila na earn niya sa solar sad bago lang siya diri sa atoa sa talibon. So ang mga bata sad mas interested niya, mas murag na mas ni-increase ang ilahang pangandoy nga maka-solar kay mas makatipid man sila sa in terms sa paggamit sa electricity. So dito na-challenge kami sa mga bakayaw kay kung pa una pa na bagtaon. Pagabot naman sa mambo, wala lang, dali na lang kay nataybo naman kami sa social na kami ng buhat. Ang ato ang buhi ko, nagkuha na sila, nag-accredit po na sila o mga barangay electricians, no? So, authorized naghatag na silang authority sa atong mga graduates nga sila maoy manghimong mga electricians sa katong ilang nang-apply bitaw og nang-apply sa ilaha sa buhiko o usok ganin sa house wiring. So sila na unya ang usa sa mga hataga accreditation sa buhiko. So usa na siya sa opportunity, no?